Patay ang 44 anyos nga rider human nga gikabangga niini ang gikatagbo nga pampasaherong bus sa Barangay Lana, City of Naga. Nahitabo ang insidente pasado alas 7 niadtong Sabado sa gabii. Ang nakalas giila nga si alias Ruel, residente sa Lapid kinsa padung unta sa Toledo City. Samtang ang bus di pasaheroan nga gimaneho ni Edmond, 50 anyos, nagbiyahe padung sa City of Naga proper. Matod sa kapulisan, dihang miabot sa kurbadahong bahin sa Dan, parehong nigawa sa ilang lane ang mga nalambigit sa insidente, hinungdan sa nahitabong head-on collision. Reckless imprudence resulting in homicide and damage to property ang giandam nga kaso batok sa driver sa bus. Dugang hinabang pinansyal ang panawagan karon sa 37 anyos nga electrician sa Barangay Pahak, Lapu-Lapu City kinsa natagak ug natusok sa kural niadtong milabay Miyerkules samtang nagtaod og suga sa poste. Ani ang detalye. Kasamtangang nagpaalim sa usa ka pribadong hospital sa Lapu-Lapu City ang 37 anyos nga electrician nga si Rogie Cabrera. Sa video nga gipada siyang live-in partner, makita nga makalihok-lihok na si Cabrera. Itandi niya itong milabayng semana nga maglisod pa siya paglihok sa iyang tiil, human siya na operahan ug natangtang ang parte sa koral nga nakatusok kaniya. Ang tusok ma'am gikan diri may lubutan, lapos diri sa may bugan dool sa puson bitaw ma'am. Kaloy sa Ginoo ma'am, ang giingon sa doktor katong ugat nga femoral artery. Femoral artery na connected yun sa heart. Nagsikit ra siya sa putaw, wala gid siya naigo kay kung naigo pa to ma'am, posible dili ko paabot sa ospital. Matod ni Cabrera nga niadtong August 12 samtang nagtaod siya og suga sa usa sa mga poste sa sitio Kabaloy, aksidente siyang natagak sa hagdanan nga iyang gikatkatan ug natusok ngadto sa hait nga parte sa koral. Purma na ko para butang sa harness. Pag purma na ko, akong gilihok akong walang bahin sa tiil. Pag pangusog na ko, dito na ang hagdanan ni tuyok dito siya sa poste, ma'am. Pag tuyok sa poste, ni pupot ni madana is na outbalance na ko, ni pupot na ko sa poste. Dayon wala man gyud na dalinas man gyud akong kamot. Human maluwas sa insidente, laing hagit na usab karon ang giatubang ni Cabrera. Ang nag-ungong nga dakong bayronon sa hospital. Sa partial hospital bill nga nakuha nila karong adlaw, niabot na sa kapin 90,000 pesos ang ilang bayranan. Matod sa live-in partner ni Cabrera nga nahatagan na sila og pasiunang tabang nga 50,000 pesos sa Barangay Pahak apan kuwang pakaayo kini. Adto ko sa social worker sa Ubos sa Magdandok Mountain. Mao na iyang diretso ingon nga mag-isa jud daw kay private room, private hospital. Pero suwayan lang daw. Mangayo daw ko ka ng justification letter from the doctor. Yeah. Istorya na kong doktor ganihan. Ingon nang ko daw doktor nga manong ako ko manong diri man ko di yung gipilit. Murag na daw migsamo. Manawagan ako ni Congressman Ahong Chan o ni Mayor Cindy King Chan nga unta tabangan unta mi sa among galastuon diri sa ospital o unta sa among billing pohon na maabagan nila. Sa official statement nga gipada sa Lapu-Lapu City Information Officer, ilang gitataw nga base sa ilang verification ang social worker nga na-assign sa pribadong hospital nga matud pa ni balibad nga mahatagan og assistance si Cabrera dili konektado sa CSWD. Hinuon gipasalig niini nga andam nga motabang ang city government pinaagi sa CSWDO o gidasig si Cabrera ug ang iyang pamilya sa pagbisita sa buhatan sa CSWD. Samtang gipasalig usab ni Pahak Barangay Captain Bonifacio Ompa Jr. nga nidangop na usab sila sa buhatan ni Congressman Junard Ahong Chan alang sa dugang hinabang. Actually ma'am, ato nang kuanggid ni Kong para matabangan sad nga unsa po'y matabang sa office ni Kong. Kay magtandok man ma'am, so natay mga katong yung financial assistance nga mugahin siya sa mga private hospital.
Si Congressman Junard Ahong Chan sa iyang bahin ni pasalig nga abagahon sa iyang opisina ang tanang bayranan sa hospital ni Cabrera. Unlike other hospitals na hindi sila ma-accept sa mga PF sa doctors pa, but the Mactan doctors, pwede lagi na ito ma-cover, no? Na sila na yung hatag na ito sa doctors. Matuan na ako na para ma-advise lang po ang pamilya kung whatever on sa mga papers na gikinanglan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.